sipa mana din siya may laudok siya David. Nga baik sen Uraya Sauda na yok malan fungi sinlem God. Ki Uraya mi sa nga baik yak sel David. Nga ba na tok siya David insanapin God sa ngalan fungi lot na sel. Actually, klimegas na de gatok siya David. Kalisa me data mi sa na tafatok siya Solomon. Ako nga pa ninagiel King Solomon. Ngashigay titit talit na de King Solomon initan siya ang singkad. Yang kaya pa siya nina maashigay siya kasi bloodline lang ng Jesus.